Maayong buntag kanatong tanan, atong iapil nining santos nga misa karon kining mga mosunod nga intensyon. Misa pasalamat sa grasya nga among nadawat ug maayong panglawas. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa gasa sa kinabuhi ug kabaskog sa panglawas. Pamisa alang sa akong ginikanan nga nagkasakit nga si Marilyn Torres Baron. Pamisa pasalamat sa kabanal-banalang Dios sa kalangitan Ginoong Hesus sa pag-save sa akong kinabuhi ug sa tanang grasya. Pamisa pasalamat sa gihatag sa Ginoo nga kabaskog sa panglawas. Pasalamat sa maayong panglawas sa mga grasya nga nadawat uban sa pangaman ni Senior Santo Niño, San Vicente Ferrer, San Miguel, Arkanghel sa mga santos nga tanan. Pamisa pasalamat sa Ginoo sa among pagbalik sa trabaho. Pamisa sa mga kalag ni Milicio, Santa, Serela, Roman, Arnold, Mercy, Anthony, Arnel, Arjon, Perpetua, Emerito, Felix, Macasio Senior. Misa pasalamat sa grasyang nadawat sa maayong panglawas o kasulbaran sa problema. Pasalamat sa mga grasyang nadawat labi na sa maayong panglawas ug una-una ug pahulay nga dayon sa mga kalag nila ni Manuel, Marcelo, Susima, Rupino. Mass intention for the protection of my family and all over the world and fast healing for the infected. Pasalamat sa tanang grasyang nadawat, grasya sa kinabuhi, pamisa usab sa kalag ni Ernesto, Dimitrio, Hieronima, Venancio, Honorata, ug Honorato. Pasalamat sa tanang grasya nga nadawat kada adlaw, fast recovery of my father Norberto, ug tagaag kabaskog sa lawas akong mother Modista. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat, matag adlaw o kabaskog sa maayong panglawas. O pamisa sa kalag ni Juan Carlito Sr., Teresa, Jeronimo, Celestino, Alejandra, Delpina, Binita, Melcades, Daniel, Dorotea, Pedro, Joaquim, Roger. Pasalamat sa tanang mga santos ug santas sa langit ug labi na sa mga grasyang nadawat, maayong panglawas ug taas nga kinabuhi. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat, proteksyon sa pamilya ug sagasa sa kinabuhi, labi na sa kasumaran sa adlaw nga tawhan sa akong kamagwangang anak. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat sa kabaskog sa panglawas, pasalamat sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus, Mama Mary, Senior Santo Niño, Senior San Pedro, Senior San Miguel, Senior San Pablo, Senior San Roque, Senior San Vicente, ug sa tanang mga anghel ug mga santos ug santa sa langit ug sa mga kalag nga tanan. Thanksgiving Mass for the families, good health and peaceful living. Healing Mass for those who are sick and suffered the disease for this virus. Thanksgiving for more blessings and guidance of Bautista family. Pamisa pasalamat sa wedding anniversary ni Violi and Salvo Kiao. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat adlaw-adlaw o kabaskog sa panglawas. Pamisa pasalamat sa kabaskog sa panglawas sa among pamilya. Ginoo, daghan kaayong salamat ni ini ug sa mga grasya nga among nadawat. Pamisa nga atagan mo kami sa kabaskog sa panglawas ug ilikay mo kami sa disgrasya o tentasyon. Pamisa sa kalag nila Martina, Francisco Sr., Bienvenido, Maria, Elena, Prince, Ernesto, Maximo Sr., Maximo Jr., Cipriano, Aurelio, Nestoria, Joshua, Lloyd, Antidio, Candelario Sr., Candelario Jr., Alfrance. Pamisa sa tanang grasya nga nadawat,
Pamisa sa kalag nila ni Luz, Arlen, Ernesto, Hanle, Pedro, Eugenio Sr., Amado Sr., Amado Jr., Maura, Ines. Pamisa pasalamat sa kabaskog sa panglawas sa among pamilya. Ginoo, daghan kaayong salamat ni ini ug sa mga grasya nga among nadawat. Pamisa pasalamat sa gasa sa kinabuhi ug maayong panglawas sa tibuok pamilya, mga igsuon ug mga pag-umangkon, misa pangamuyo nga mawala na unta ang COVID-19. Pamisa sa kalag ni Guillermo Sr., Miguela, Mercedita, Marcelina. Pamisa sa mga kalag nila ni Pablo Perpetuo Sr., Romana, Domingo, Julia, Ninya, Queenie, Pedro, Mario, Nilson, Alexis, Rolando, Julieta, Angelito, Crescencio, Diosada, Sotero, Chuducia, Ivaristo, Sotero Jr., Rodrigosa, Olda Fe, Magna, Angel, Luisa, Crescencia, Franco, Evangel, Ninita, Alejandro, Cornelia, Alberto, Teresita, Juan, Edita, Nisitas, Mercedita, Climaco, Rosalino, Alfredo, Bernardo, Teodosia, Sotero, Gregoria, Lucas, Sotero Jr., Sotero, Ivaristo, Rodrigo, Zinaida, Gregoria, Crespina, Miguel, Carmela, Dionisio, Edwin, Agida, Avelino, Hill, Erlin, Roldan, Marcos, Carlito Sr., Lilito, Aniano, Anisita, Ingracia, Apolinario, Dionisio, Flaviana, Lucrecio, Vidal, Josefino, Aurora, Adelaida, Lucrecio, Catalino, Sr., Anastasio, Pastora, Raquel, Rachel, Trinidad, Rofilia, Marcos Jr., Erickson, Marcos Sr., Bernardina, Felipe, Irenia, Maximo, Dindo, Andrea, Marshall, Florencio, Quirino, Galo, Dante, Dario, Teofilo, Agapito, Saturnino Sr., Juancho, Alejandra, Celestino, Pilahio Sr., Ildefonso, Rafaela, Lucio, Emeteria, Panfilo, Hilario, Benita, Teofilo, Vicinta, Epifania, Amelia, Basilia, Carlos, Conchita, Romeo, Jovincio, Santiago, Eusebia, Marcos, Ignacia, Jonas, Juanito, Evagria, Bonifacio, Carmen, Emelda. Pamisa ni Senior San Vicente, Senior San Antonio, Senior San Antonio de Padua, Virgen Sarigla, Medalya Milagrosa, Santo Rosario, inahan sa kanuneng panabang, Senior San Isidro Labrador. Misa pasalamat sa gasa sa kinabuhi ni Philippine Neri sa kabaskog sa panglawas, sa tanang grasya o kalinaw sa pagpuyo. Pamisa alang sa kapistahan ni San Isidro Labrador, Santa Cruz. Pamisa sa kalag ni Catalino, Jacinto, Carmen, Leon Sr., Basilides, Raul o mga kalag nga tanan sa purgatorio. Pamisa sa death anniversary sa kalag ni Maria Amparo. Pamisa sa kalag ni Timoteo, Siperino, Lydia, Mildred, Virgilio, Francisca, Hermogenes II, Hermogenes III, Vicenta, Ramelo, Raimunda, Gifford. Pagampo kang San Roque sa adlawng tanan. Maluluyon uyamot nga Dios, Ginoo ug Amahan nga mahigugmaon. Gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian, diha kang Senior San Roque. Aron tungod sa iyang panabang, makita namo ang kaayos sa kalag ug sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudes nga gihiyas mo kaniya, kay siya ang among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakod. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod, o Amahan nga mahigugmaon.
nga tungod sa mga panungdan sa imong matamis uyamot nga anak, ug tungod sa mga bertudes ni San Roque nga among langitnon nga tambal. Ingon man giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo niya, ang mga haring Kristiyanos, aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga irehis nga dili binunyagan, managbalik ug moila kanimo. Ingon man, luwason mo ang mga kalag sa purgatorio, ug ang anaa sa salang mortal, aron mahigawas niya ang hilo nga infernohanon sa mga sala. Aron kaming tanan mobati sa katamis niining langitnon nga tambal, ug maabot namo tungod kaniya ang dayon nga katamis dito sa langit. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kini. So karong adlaw gisaulog sa ang kapistahan ni San Felipe Neri, usa ka pari na tao dito sa Florence, Italy, mga 15th century, giving up commercial activities at the age of 26 and went to Rome to seek sanctification through prayers and penance. Ugaron nga ngayon kita mo sa ulog ni Santos Kamisa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagagumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nagalapas ug dako iyamot sa una-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong dakong sala. Busa na nga moyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel, mga santos ug kaninyo mga igsoon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloy-anon ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, wala ka mohunong pagpasidungog sa mga alagad nga makanunayon kanimo pinagi sa himaya sa kasantos. Itugot nga maluloyon nga ang Espiritu Santo magpadilaabon ta kanamo niya tong kalayo nga milagbas sa kahibulungang paagi sa kasing-kasing ni San Felipe. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo mga anak nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang dito si Pablo sa Mileto, gipasuguan niya ang mga pangulo sa simbahan sa Efeso, aron paghangyo kanila sa pagpakita kaniya. Sa pag-abot nila miingon siya, "Nasayod kamo giunsa ko paggamit ang tibuok kong panahon, samtang ako uban pa kaninyo. Sukad sa unang adlaw, pag-abot ko sa lalawigan sa Asya. Uban sa dakong pagpaubos ug mga luha, nagalagad ako ingon nga sulugoon sa Ginoo. Bisan pa sa mga kalisdanan nga midangat kanako, gumikan sa mga daotang laraw sa mga Hudiyo. Nasayod kamo nga wala ako'y gihikaw, bisan unsa nga makatabang kaninyo, samtang nagwali ug nagtudlo ako kaninyo sa atubangan sa katawhan ug diha sa inyong mga puloy-anan. Giawhag ko ang mga Hudiyo ug ang mga dili Hudiyo sa paghinulsol o pagbalik ngadto sa Dios ug sa pagtuo sa atong Ginoong Hesus. Ug karon minanduan sa Espiritu Santo, muadto ako sa Jerusalem ug wala ako masayod kung unsay mahitabo kanako didto. Ang nahibaluan ko lamang mao nga ako gipasidan-an sa Espiritu Santo nga sa matag syudad naghulat kanako ang prisuhan ug ang mga kasamo. Apan giisip ko nga ang akong kinabuhi nga walay bili, basta lamang matapos ko ang buluhaton nga gihatag sa Ginoong Hesus kanako, nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa grasya sa Dios. Naduaw ko na kamong tanan ug nawalihan may tungod sa gingharian sa Dios. Ug karon nasayod ako nga dili na kita magkita pag-usab. Busa niining adlaw, sultihan ko kamo nga sa walay lipod-lipod, nga kun aduna man kaninyo'y dili maluwas, ayaw ako ninyo basula. Kay wala ako nagpanuko sa pagpadayag kaninyo sa bugos nga tuyo sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio.
Awiti ang Diyos o mga gingharian sa yuta. Awiti ang Diyos o mga gingharian sa yuta. Daghang ulan imong gibugbo o Diyos sa imong kabilin. Imong giulian ang yuta sa imong iyang katambok. Ang panon sa imong mga karnero imong gipapuyo didto. Sa imong kaayo o Diyos imong giandam kini alang sa mga hangol. Awiti ang Diyos o mga gingharian sa yuta. Dalaygon sa tanang adlaw ang Ginoo nga nagapas-an sa atong karga. Ang Diyos nga atong kaluwasan. Ang Diyos maoy Diyos nga manluluwas kanato. Ang Ginoo akong Ginoo maoy magbuot sa kamatayon. Awiti ang Diyos o mga gingharian sa yuta. Ang Ginoo managarinyo, Manaw sa kinutlugigan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. himayaon ikaw, Ginoo. Uman magasulti si Jesus ni ini miyahas siya sa langit umingon, Amahan, miabot na ang takna, pasidonggi ang imong anak, aron ang anak magpasidungog kanimo, kay gihatagan mo siya gahom. Pagmando sa tanang mga tao, aron hatagan niya kinabuhing dayon ang tanan nga imong gitugyan kaniya. O ginimaw ang kinabuhing dayon nga ang mga tao moila kanimo ang bugtong matuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong gipadala. Gipasidunggan ko ikaw din sa kalibutan ug gituman ko ang imong gipabuhat kanako. Karon Amahan, pasidunggi ako diha sa imong pagpakig-uban kanako sa dungog nga akong gihuptan uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Gipadala ko ikaw sa mga tao nga imong gikuha gikan sa kalibutan o gihatag mo kanako. Imo sila o gitugyan mo sila kanako. Gituman nila ang gisulti mo kanila o karon nahibalo sila nga ang tanan nga gihatag mo kanako nagagikan kanimo. Gihatag ko kanila ang mensahe nga imong gitugyan kanako o kini gidawat nila. Nasayod sila nga tinuod nga ako gikan kanimo ug nagtuo sila nga ikaw ang nagpadala kanako. Nagampo ako alang kanila, wala ako magampo alang sa kalibutan kundi alang sa mga tao nga imong gitugyan kanako, kay imo man sila. Ang tanan nga ako imo ug ang tanan nga imo ako ug diha kanila gipasidunggan ako. O karon moanha ako kanimo, dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan apan magpabilin sila dinhi. Balang Amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa ingon nga ikaw ug ako usal lamang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang bunga sa pagkabanhaw, pagsaka sa langit sa Ginoo, the Ascension, atong masabtan ang kahiusa na Jesus ug sa Amahan. Ang Amahan ngadto kang Jesus nga nasinati ang ilang kahiusahan. Ingon man ang Amahan ngadto sa mga tinun-an ang pagdasig kanila pag-uban ni Jesus dinhi sa kalibutan. So doon na ang kahiusahan. Ang tanan nila mga buhat para sa Amahan, para mahimaya ang tanan mga buhat sa Amahan. Diya sa mga pagampo ni Jesus,
Wala lang siya nagampo sa kalibutan, kundi sa mga tinunan. So, kahiusahan, paghimaya, pagampo, naagi na atong masinati, mga igsunog, atong masabtan karon sa maong ebanghelyo nga ang tanang buhat sa Ginoo sa kalibutan, giusa sa buhat ni Jesus. Ang mga buhat sa Ginoo sa kalibutan, ang buhat ni Jesus, gimaya samahan, gimaya ni Kristo, o gingon man, gihilapon ni Kristo ang mga tinunan nga usa sa mga gipadala, samahan nganha kaniya aron pagtabang diha sa pagsangyaw sa mayong balita. So, kita usab gihagit usa ka Kristiyanos nga matuohong katawhan sa Dios, gihagit pud ta sa atong kahiusa, paghimaya o pagampo sa usag-usa aron kining tanan iya sa Ginoo. Pagampo sa katawhan. Maganunayon sa mga kasuguan sa Ginoo nga nagtawag kanato sa pagigugma sa tanang mga tao, atong hiusahon ang atong mga pagampo uban ni Hesukristo nga atong Ginoo, ug muingon kita, Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Ubani ang imong simbahan, Ginoo. Ubani ang imong simbahan, Ginoo, nga mosangyaw kini sa imong maayong balita, sa imong gugma ug gingharian sa tibuok kalibutan, ug sinultihan ug kultura. Magampo kita. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Ubani ang mga namunuan sa mga nasod, Ginoo, diha sa ilang paningkamot sa pag-angkon sa kalinaw, taliwala sa daghang mga kagubot ug panag-away. Himua nga dili masayang ang among paningkamot, mag-ampo kita. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Ubani kami nga karon ani dinhi, Ginoo, uban ni Father Dale Dualio, imong ipadayon ang pagbukas sa among mga mata ug kamot pinaagi sa mga pagtuon sa katekesis diha sa among gagmayng simbahanong katilingban. Mag-ampo kita. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Ubani ang tanan namong mga igsuon nga mihalin na ngadto sa laing kinabuhi, Ginoo, diha sa ilang pag-angkon sa imong gisaad nga kinabuhing dayon. Mag-ampo kita. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Niining tuig sa ekumenismo, pakigiyalugos sa mga nagkalain-laing kinukuhan, ug sa mga lumad nga unta makita nato ang atong kahiusahan diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios. Mag-ampo kita. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Ginoong Hesus, pinagi sa kusog sa imong espiritu bani kami sa among pilgrimahe padulong balik sa puloy-anan sa himaya, uban samahan og sa Espiritu Santo karon ug hangtod sa kahangturan. Amen.
Maigsoon pag-aampo kamo, aron nangagog inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos kasimbahan. O Ginoo, nangamuyo kami nga naghalad kanimo sa gasa sa pagdaig aron sunod sa panag-ingnan ni San Felipe, kanunay unta kami nga magmalipayon sa paghatag ug himaya sa imong ngalan ug sa pagalagad sa among isig katao. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. angay ug matarong. Santos nga Mahan Dios nga tunhay magagahom sa tanan, angay o matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay mo gitugyan nga magsadi ang simbahan sa fiesta ni San Felipe Neri, sa ingon nga imo kaming giligon pinagi sa panag-inan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gituluan pinagi siyang pagwalig ug panalipdan pinagi siya mga pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug sa uban sa panon sa mga anghel mga kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoo, Diyos sa kahuman, puno ang langit ug lupa sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanghel sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos kayo ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos ini mga gas aron mahimo kinilang kanamo. Lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya upan mi pasalamat kanimo mipikas bidaig. Mihatag nini ngadto siya matinun-an ug miingon dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang pagitapos sa panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kinapag sa midaig, mihatang nini ngadto siya matinunan og miingon, dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mong kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalan kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini ro paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik na. Para pagandam sa kamatayon pagabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang mo lagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami di sa gugma. O ba ni Francisco among papa, ni Patrick Daniel among obispo sa tanan mga pari ug sa tibuok mong kadawhan nga imong gitubos. Hinamdami ang imong mga anak nga mo karong gihandom sulod santos kami sa makalag walay nagahandom kanila. Alang sa nagapahulayan ni dayon kabas sa iluan sa ilang mga sala. Sa pagbunyag namatay sila uban kaniya, uban ni Kristo, mabanhaw ta sila uban kaniya. Inamdami usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaomon nga mabanhaw sila uban tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa gayag sa imong panagway, kaluoy kaming tanan. Himoa kami ang ngayan nga magambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton at sa katuigan. Uban kanila ang may kaugaday kung kami ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga mahan dihas kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magamo kita samahan to pangadyon mga pulong itudlo nato sa atong manonobos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalanaw namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo,
ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoong imo kaming luwason sa tanang dautan, natagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salag mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapabot kami nga malaomon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang hingharian ang gahumog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo niyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa nga mo mga sala kung dili pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Maana usab kaninyo. At ipagitan timaan sa itong pananginig sunay panagdait man naa kaninyo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulhang atong gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Sa kaespirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa magania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, o Ginoo, kaming nangalawat sa langit ng kalanon nangamuyo nga sa pagsunod namo kang San Felipe, maghidlaw unta kami kanunay sa maong nga mga kalanon nga sa tinuray maoy naghatag kanamo sa kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyon pirata para sa novel coronavirus. Diyos among Amahan, nisampid kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan. Nga unta mapananggan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi, sa among kaigsuunan, ug nahiagong sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus nga nagdala sa makalilisang na sakit. Giyahi ang mga gamot ug lamdagi ang mga manahuna sa mga doktor nga nagalima sa mga masakiton subay sa ilang katapos
o tinuyugan sa hugma o kaluoy. Kanila usab ng mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Diyos ng landak. Nangayupo usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag ka namo ang grasya nga magkayusa kami sa pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo o nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Pablo Apostol, Iampo. Ginoo man na kaninyo. Mana usab kini. Manalangin kaninyo mag-aama Dios ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang misa, dadon nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.